Atong basahan na ni katong nay hashtag greetings. Katong correct spelling atong gabasahon. Katong sige karong spelling matuto na kayo, ha? Basin may mga wala gibasa lagi. Wrong spelling gid siguro. Or karon pa mo nag-send. Nakaya ni Danio, nagbutang hashtag greetings. Good evening, Master Poppy. Greet lang ko sa tanang butakal sa labi na sa kay Dilbert Butakal into or in NDI. In NDI ni Master Poppy Butakal Japon. Master Poppy. Anad na sila tawagon og Butakal. Ayan, greeting, Master! Anyong, greet lang ko sa akong mga classmate, mga laging gutom. Sina Hani, Hami, Erica, Inday, Klang, Tita Pars, si Yem, and sa whole class namin sa Animal Kingdom. Kamsahamnida! Mga Korean, K-pop fans din sila. Greetings! Hello, Master Bobby. Greet lang ko si Kang Darlene Princess, DJ Boy, Casey, Baby Crystal, og sa ako ante, nga kamulo og apply sa cleanser sa iya face. Og sa ako papa daning gwapo, Wendy Diane from Bulwan. Ay uban no? Imbis S gani, X pag yun ang gigamit. Ulan kay ang X, isa ra man akatuplok, ang S dugay man na siyang nga tuplok. Alam na. Oy, walay greetings. Aba, dapat butangin ninyo ang hashtag greetings. Hello, Master Poppy. It's me, Fyra, the pretty. Regards lang ko sa akong friend nga si Graciela. Nga kaka-break lang sa iyang uyab. Nawa, wala. Jud lagi forever. Ay pud sa akong ex-crush nga si Frank Nico o sa akong not so pretty nga silingan, Diane Luis. Ayay! Mikel, ay. Greetings, good evening, idol. Paki-greet lang ko sa akong classmate nga naminaw karon. Gimingaw na ko ninyo tanan oy. Ilabi na sa akong mga best friends, Master, na si Rosaline, Minnie, MJ, Rika, and Mayan. Thank you. Greetings, good evening, Master Pop. Miss you, Master Poppy. Pag-greet ko sa akong sis, Master. Sa iyang birthday karon, happy birthday, Lai. Mitch di ay ni song Diane, my love. Saan ni? So, you guys ni sabton si Mitch ba? Hintay ako, love you. Ay kung char-chari Mitch, kaya di na ko madalag mahingana. Kay pa-fall karon daghan na kayo. Greetings! Hi, Master Bobby. Greet ko sa akong friend nga Danisa Tablon. Sila ni Jessica, Irish, JJ, Figuy, Saysay, Mecca, Pahak, og sa mga shortening boys sa LMC. Sila ni B-Boy, og sa mga YFC sa Bugo. Oy, Youth for Christ diya, mga brothers and sisters ako diya. Og sa akong Forever Joel. Yan. Coming from Melody. Yay! Pa si Joel na Melody. Greetings. Hi, Master. Good evening. Tagagabi. Yung kugapaminaw sa imong programang 2.0. University 2.0. Kay ganahan kay ko kay naay matun-an, da? Regards lang ko sa imong Master Poppy o sa imong mga kauban nga mga DJ sa MOR. O greet lang ko sa tanan sa akong mga manghod na mga buutan. Buutan kayo matulog sina Melanie, Mylene, Michelle, Miguel, ug Mario. La pareha sila sa tanang sinugdanan, no? Letter Z. Og sa akong mama Inday na gwapa si Manilyn. Lo, pareha gyapon iyang mama o pareha gyapon letter Z gyapon. Salamat sa pagbasa. Ay, salamat kay sa inyo diha katong mga letter Z og so. Oh no. Michael, basta. Ano na, letter Z mo na. Wala pa mo na kuan? Na Orient. Greet ko sa akong pinalangga na namina karon na kalingaw og kaon og panihapon. Matuk-an pa unta ka kay wa pa nanampit. Nanihapon di walay sampit-sampit, way panghagad diha. Kaon ta. Ali, kaon na ta, ana. Gar. Matuk-an pa unta ka daw. Rika di ay ni request ko My Morena Girl, Master Bob. Oy, wala tayong request pag ano ha, pag sa text walang request. Para kung matawag mo ay
request. Diretso insigila. Greetings, good is Master Bobby. Greet lang ko ni me, myself, and I nga nagsakit o yang ulo, tungod sa init kaayo. Uy! Easy. Ang kuana, heat stroke. Get well soon, me and myself and I. Love bayatik ka. Alalalalala. Confused man kayo ng mga me, myself, and I. Floor, ayog awat anak, floor kay. Selfish kayo nga. Imong huna-unaan, imong self lang. May pag maghuna-una kag pamilya, may pag mo-appeal ka og ka ng YFC. Community kuan, community worker, you're gonna be the okay. Basta kanang makatuon ka og kanang maghilabilo sa uban. Kay dili lang ikaw ang taos kalibutan, you need people. Ana na siya ha. Greetings! Hi Master Bobby. Greet ko sa amo ang baby Dylan Likens nga bugoy nga maldito ug sa akong banang maidlot nga si Dentot Florny from Carmen. Salamat. Mga nag-answer danig Uganda. Ayaw mo answer sa text, sa phone mo, sa call mo, answer. Greet lang ko sa akong mama and papa. Request. Wrong spelling na po. Request lang kong song, My Heart Will Go On. Morgya po. Morgya po na ma-play. Pasensya na kay ang mutawag ang atagan sa ilang request. Good evening, Master Bobs. Greet ko sa akong papa, nga nag-duty sa akong mama, nga naghigda-higda sa akong kuya, nga naghigda-higda sa akong ate. Kuya nga naghigda-higda sa imo. Nga nagluto sa akong self o sa gamana. Ay, wait lang. Kadyot lang, ato sana nang isipin muna natin, ha? Paminawan ninyo, ha, ma'am? Sabi niya, Pops, greet lang ko sa akong papa nga nag-duty sa akong mama. Papa nag-duty sa iyang mama. Iyang mama nga naghigda-igda sa akong kuya. Sa ibabaw iyang mama sa kuya, ha? Tapos, akong kuya nga naghigda-igda sa akong ate. Ni kuya si ate gigdaan. Akong ate nga nagluto sa akong self, siya giluto sa iyang self. Pero karon nag-text. Sa Gamana and Mangayan family, thank you Master Pops, I love this. Okay guys, tanan ni mo text. 8:19 na. Eto na ang tanong. Ang atong pangutana. Pila ka buok tiil sa butterfly? Pila ka buok tiil sa butterfly? Pila ka buok iyang leg? How many legs does a butterfly have? Hello? Hello. Hello? Yes, Master. Hello? What's your name? Mitch again. Si Mitch again. Oh no! Mitch! Si mo to ba gana, Mitch? Ay kong charger eh. Anak akong Kuan. Unom. Unom! Na-correct lang yun si Mitch! Okay, ano sa'yo request, Mitch? Ha? Ikaw ang kayo. Margaret. Ano sa'yo mong request? Yes. Hintay ako na lang. Maghihintay ako na lang. Wag napugos ka, no? Dili, ako ang Master. O, lagi, pero napugos ka na lang. Nagulat ito sa imo. Wala mo nag-on air. Unsa man? Noon akong request, maghihintay ako. Lagi, unsa o kasabot? Pero diba, wala ba mo nagkuhan, on air ato pila ka adlaw. And then? Namiss ako yung mga tingog kanang DJ sa MOR. Tapos? Paan, team song? Oo. May greet go. Ay, great na ko akong sister ngayon nag-birthday karon. Mahalag wa siya katungog. Ay, layo na siya.
To sa Manila. Ay, layo. Sige lang. Pero happy birthday sa iyong sister. Wow. Nga nagaligo o lunder kagahapon. Nga puno ka tanan. Ora, thank you. Okay, paambit sa imo nga about sa kaning butterflies para makatuon ka ha. Oo. Basta kay ang spelling sa greet unsa ganito? G-R-E-E-T. Oh, very good. Butterflies naman. Kabalo ba ka nga ang butterflies mutilaw na siya or ga-taste na siya gamit ang iyang mga paa. Ang iyang mga paa ang pag-taste niya sa mga nectar. Touch na siya sa nectar kanang gakuan bitaw nila sa kaning bulak. Ba naman sila gakuan diha. Nectar ang tawag ana, and then kumutouch na sila diha, automatically mugawas dayon ang iyang taas nga tang. Iyang tiil. Was ang pinakaunang kuan, ang pinakaunang nga gakanon sa mga butterflies before na siya nga mulupad-lupad na gyud is kanang ilang eggshell. Muna ilang gakanon. Before na sila mukaon sa mga kanang mga dahon-dahon, ang eggshell muna nila kanang gikan bitaw sila mag mo-bloom gikan sa caterpillar paingon sa butterfly. Nga na si Chakabib sa una, katong ulitaw pa siya. Ano pa siya? Oh, caterpillar pa siya tapos gusto rin siya mugawa sa iyang hawla. Siya may mong prinsesa o maanindot nga colorful nga butterfly. Mukaon sa ang eggshell. Munang mukaon na siya og egg. Nang pa tayo na pahabol. Mapag-great daw siya. Ay, dili pwede pahabol na ni paunlan lang. Kaya Bartolome. Ah, Mapag-great daw siya. mora. Oo. Yan.